Ayaw kahadlok og kaon ani. Kabalo ba ka na sustansya kaayo ni? Sagana kaayo sa protina ug healthy fats, dili kani ang dapat nimong kahadlukan as long as wala ni nimo giparisan og mga pagkaon na taas sa asukal pareha sa rice, bread, noodles, pasta, saging, kamote, kadaghanan sa mga prutas, oatmeal, mga pagkaon nga naay harina, cornstarch, mga soft drinks, mga tamis na juices. Pero kung kanira imong kaunon, puro taba, puro karne, kanang mga itlog, mga zero carbs, tanang mga pagkaon na baba sa carbs, mauna ayaw kahadlok ana. Kay kabalo ka sa pagkaon ako ani, diri nawala akong diabetes, PCOS, anxiety, akong mga maintenance sa una, grabe, dili lang ako, daghang klase-klase na tao naga-comment diri sa akong page nga nangaayo sa ilang mga high blood, diabetes, acid reflux, GERD, fatty liver, asthma, PCOS, mga allergy ug uban pa. Na sa una, sigig maintenance, pag low carb wala na. Ayaw kasuko diha, paminaw sa og studihe kay di ni binuang daghan og ebidensya nga gapamatuod nga tinuod ni kay sila nga ayo pinaagi ani.